Nanta karon diri sa Malalag, no? Sa Malalag, pero familiar din nga lugar is Baluyan na siya, Baluyan. Sa wala pa naka-subscribe sa akong channel, oh. Paki-subscribe. Tapos paki-hit yung bell button para updated mo sa akong video. Wow! It's a nice place. Mga kabisdak, Dalog Ginsan eh, no? Dalog Ginsan. Ang tanaw ng view, kung sa okay ang view dito. What's up, man? Oh no! Oh, ano sila mga kabisdak, no? Ang ubusan is sentro sa Sulok. Under yun sa Malalag. Ang babaw banda ni kung Malalag man tawag kay Sinigalong Dragon. Ang pamilyaran ni is Baluyan yun siya diri. Baluyan, baby. Kita to sa ubos no, gagmay jud ang kuwan. Nakita niya ang ako nakita pud. Gagmay na yun siya. Medyo habog-habog siya jud. O ganas babaw banda. Na to nakita dia. Sa mukha na po yung lubi dire. Sunod dalang ko ng sundang, putlon ako ni. Putlon ako ni lubi dire ba. Sa mukha kay video-video na po na saging dire po. Pariya rinis kagayan dire ba sa mukha ni dahay masamukan. Ano? O ganun dagat. Nakita niyo ang dagat no, kita ba ninyo? Ang dagat dia. Ano na ang Santa Maria. Naikuan dia, naik sa ni. Ay tawagan ni port. Saan ang port? Ang grahian sa barko. Kanang nag-aso no? Kanang nag-aso. Kaminon ako, nag-uling siguro na. Uling siguro na dia siguro. Kita ito mga sakyanan. Sakyanan. Saka. Kanang luyo anang bukira diha mo sa man ginatawag diha nga siguro di ko sure no. Pero marag mo na tawag mo si Abad Santos. Davao Occidental. Ya banda. Oh no! Hindi na siya ugyo diri samot na siya kung buntag sayo ni or anang padulong siya mo hapon. Ito yung pinakanindot nga view. Mahina tayo, sige mahagbong ka rin no? Anak siya, oh. Kita niya ini view dari jadi aneh ka pariya sa kuan sa Puerto Cagayan. Kita ito din nagsubida nga mga kuan, nagsubida nga mga bus, oh. Ano mga bus mo dito? Kini mo na akong brum brum. May mga bus nagsubida, oh. Padulong General Santos City. Yung mga bus. Mindanao Star, under sa Bachelor ya pa na siya. So, kining area diri, mo na sige landslide sa una. Sa tuig to. 2013 na 2012. Muna si board down dali. Karon wala na, okay na kay ilan na magsapsapan. Yung view no, kita tong dagat oh. Huwag na lang akong master oh, makita tong master ako. Ang master. Huwag mo hinahinay na ta. Kita naman to ang surrounding no. Nice view kayo, nice view. Kita tong dagat. May dagat din. Inverness, dagat din siya. Oh, kunin siya no. Hinahinay na ta kay tayo patong dabaw.
Kini akong partner lang ilang ngayon eh kay. Masuk ko yung kuhan, masuk ko ang iyang Dixon. Nice view kini diri. Check ang view diri. Mingaw, medyo mingaw karon no kay ay tama halitin ni karon day pandamay. Line ng das mga panghitabo ani eh. Tabo sa palibot. Usa man na karon ka holiday oh. O usa ka manag-umon nga magpanuron nga adlaw sa inyong tanan mga bisdak nga ato mga friends ya. Oh, kita tong dagat no. Kita ninyo. Kita yung dagat. Orang dagat. Wow. Nice view kayo dito. Nice view. Nice view. Okay, kaya view dito sa ubos. May nakuling sa ubos. Kasi dudong buwang sa rin nakuling sa rin. Pare na ko. Mantin ko nyo kayo mauling. Damay patisiman. Pero mga matak-tak ang ayudi yan eh. Gini no, si sauna hindi ka-landslide diri, kinanapita tanaw. Hindi ka-landslide ya. Kariyahan ni diri gini. Antog gini karon no, sige pag dahili ang mga yuta no. Pero di na ingon nga para sa una jud nilagko kay kabuhat. Karon ni squad na lang mga ginagmay ba. Sa pa na siya, mga splinter na lang ba. Huwag natin makitaan diri nga ko ano. Gamay na mo siya nga zip line naraw. Muna sa diya. Saka ka diha. Ya, oh, tabo ka des bikas. Tabo ka dira o kana. Kita nga na pula nga tintura. Manilang meaning nga zip line diri. Mas the best yun siya kung ano, taas-taas ba. Namo po tigas buntod bitaw. Ano, kaparehaan na o. Kita to ang dagat. Oh, shout out sa nabili mangga diri. Shout out ang December niyo, binahala yung mangga ba. Iabot ng 300 ang kilo. Karon, pila na lang. Oh, 5 na lang. December. Pure buyag, mangga yung taon. Ito na yung mahala. Oh no! O sa bago pa sa akong channel no, kaliw lang kong subscribe no, pag-hit ang button para updated mo sa akong video nga ako nga upload. O daghang salamat no mga bisdak. See you on next video and more power. May buntag sa yung tanan no, may buntag. Thank you.